Karong bago lang na-highlight ang issue sa overtaking o pag-counterflow sa kadalanan, labi na sa mga motorsiklo o sa may sakto gyud niini ug asa o kanus aman kaha nga mamahimo maka-overtake o makabalhin og laing lane ang usa ka motorista. Ani ang RTV Presents ni Nico Serino. Sa ilang pwesto og standbayanan sa may barangay Mantuyong samtang naghuwat og pasahero, nahisgutan ni mga habal-habal drivers ang kabahin sa pag-counterflow. Ilang panahon ug nganong muhimo man gyud niini ang uban nga mga riders. Asa traffic aton na mag-counterflow nya mga disgrasya. Wala, ambli mo lang nakadasmag. Ano mag-counterflow man sir kay para maka tungod sa dali-dali. Bawal na naron. Ari kita sa right way sir, di kita mo counterflow. Bahala madugay ta. Di gyud ka matintal usay counterflow. Ari ko counterflow sir, mas mupit-pit pa kung repikas daplin. Nahimong sentro sa diskusyon karong bag-o ang counterflow tungod sa video nga na-post sa social media. Makita ang gray nga SUV nga na midpid sa inner lane aron wala gyoy maka-overtake nga motor gikan sa atbang nga lane. Komento sa taga-team, ana sa sakto nga lane ang maong driver apan risgo lang gyud ang gibuhat niini. Sa pagsusi sa GMA Regional TV karong si Manaha sa maong lugar, mabantayan nga matag karon og unya may mga motor gyud nga mag-counterflow. Kasagaran kung maungot ang dagan sa unahan, maong ang uban mapugos sa pagkawat og lane ug mag-counterflow aron makauna. Sa maong lugar, dunay solid yellow line sa tunga nga buot pasabot gidili ang overtaking. Kining mga barrier o longitudinal lines usa sa mga topic nga regular nga gidiscuss sa taga-traffic agency sa ilang mga orientation sa lain-lain nga sektor. Angayan kunong timan-an kun solid line labi na gyud double yellow line hingpit nga gidili ang overtaking. Mamahimong mag-overtake o changing of lane kun puti nga broken line ang makita. Sa Basak area, dagang mga establishment diri both side, pwede na sila ka crossover. But no overtaking. Mo yun na yung kasagaran sa Basak area sa mga motor always driving right, driving left. Very risky ka na sa mga motorist. Nang hinaot ang team nga tumanon kini sa mga tao aron dili madiskorido. Dapat mo follow sila ng mga road pavement jud kay kung di sila mo follow na possible jud na madisgrasya ang motorist or makaigo sila pedestrian. Ug aron mas madisiplina pagyud ang mga drivers, sub-sub na mga inspection og checkpoints nga gihimo. Kaniadto pa man, manakop na kuno ang team og nag-counterflow apan mas nahingusgan karong bag-o. Sa usa ka semana lang nila nga operasyon, mga kapin sa 300 na ka mga drivers tanan ang ilang nadakpan ug natiketan. Karong semana na naka-operation mi og kaupat sa buntag niya kaduha sa hapon. Ya, lain sa itong mga usual nga counterflowing nga sa mga regular na nga oras nga dahil maproseso nga makita ang mapara. So medyo di-double o di-times 3 ang among operasyon sa counterflowing sa Kadawe. Pahimangno sa taga-team kay basin kuno dili ra manumbaling ang uban, dili lang ra ba citation ticket ang i-issue kay may mga operasyon sila nga kuyog ang taga-traffic enforcement unit nga maka-issue gyud og TOP. Mas bugat na ang multa, makumpiskar pagyod ang lisensya. Maisyuhan silang TOP kay nangayo na mimitabang regarding ang mga inana nga situation, driving left, maunang ingon nga counterflow. So maisyuhan kag TOP that is 72 hours niya. Plus pag mag-seminar ka, imbis nagdali ka, samot mo kag kadugay. Pahinumdom sa taga-team ang mga palisiya ug linya gipamutang kay dunay igong rason nga mao ang pagsiguro gayud sa kaluwasan sa tanan diha sa kadalanan. Uban ni Godfrey Relien ug Marlon Melgazo, ako si Nico Sereno. Ug kini ang akong short docu.